Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 21 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Kamo nagapadayong sa pagpaminaw sa Tinig ng Bayan sa Yaki Broadcasting System. Alas 5.21 alang sa hunat sa atong mga balitang nasyonal karong buntag. Posibleng sa mga processed meat products sa nagikan ang unang kaso sa African Swine Fever dito sa Visayas. Kiniang giasoy ni Agriculture Secretary William Dar. Umana nga kiniang ilang nakita kung ngano nga niabot dito sa Visayas, sa partikular dito sa munisipyo sa Abuyog sa probinsya sa Leyte, ang naasoy nga sakit nganha sa ilang nga binuhing mga baboy. Sigo na sa opisyal nga itong bilabayang holiday season, daghang mga residente nga niuli sa nasambit nga probinsya, gikan dito sa Metro Manila, nga posible nga nagbitbit o process sa meat products sama na lamang sa tosino, longganisa o guban pang mga wa pa maluto nga mga produktong karne. Posible matod pa nga kontaminado kini sa naasoing balatian o napakaon nga nasa ilang mga binuhing baboy, hinungdan nga nikatag ang maong sakit dito sa naasoing dapit. Dahil usab sila nga nagpatigayon sa quarantine checkpoint sa human nga makumpirma ang kaso sa ASF sa nasampit nga dapit. Samtang nga gipakusgan usaba sa nasampit nga opisyal o sa nasampit nga departamento ang pagiglambigit nga sa tanang mga local government units sa nasampit nga probinsya aron na di na makatagpa ang maong baratian sa mga binuhing baboy o dili maapektuhan ini ang hog industry dinha sa Visayas. O gamalikayan usab ang pagkatag sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang sa atong balitang nasyonal karong buntag. Nanaad usab karon si Health Secretary Francisco Duque III nga walay VIP treatment sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. Gihimo ni Duque ang maong pamahayag human nga gipangutana siya ni aka teacher party list representative Franz Castro kabahin sa prioritization sa gobyerno kung kinsa ang mahatagan sa COVID-19 na vaccine. Kainom dumang na itong buwan sa Disyembre, ni itong milabayang tuig, ni palugwa ang Department of Health sa mga listahan sa grupo nga prioridad nila alang sa rollout sa bakuna kontra COVID-19. Nanguna sa nasampit nga listahan ang mga frontline health workers, gisundan kini sa senior citizens, mga vulnerableng Pilipino o uniform personnel. Kainom dumang na itong milabayang buwan usab na nahimong kontrobersyal ang pagluwat ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga dunay pipila na sa mga sundalo o gasakop sa Presidential Security Group ang nahataga na sa COVID-19 vaccine. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.23 ang atong oras. Sa laing bahin makakuha na usab ang Pilipinas sa laing 20 million doses sa COVID-19 vaccine gikan sa kumpanyang Moderna dito sa United States. Oy, kini ha. Gianonsyo kini ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa pagdungog sa House Committee on Health and Vaccination Program sa gobyerno. Matod ka nga Galvez ha. Gihatagan na siya og go signal ni Philippine Ambassador to the United States sa Babe Romualdez nga ianonsyo na ang naasing development sa negosasyon sa Pilipinas og sa Moderna para sa pagpalita sa mga bakuna. Gikan sa 20 million doses, 10 million ang naka-allocate para sa pribadong sektor samtang ang nabiling laing 10 million para na kininganha sa gobyerno. Una nang gikan ayon ni Romualdez nga target sa delivery sa Moderna COVID-19 vaccine sa Pilipinas magasugod sa tungang bahin ng tuig 2021. Luyo sa Moderna, gikan ayon ni Galvez nga makakuha usab ang Pilipinas sa laing 30 million doses sa Covovax COVID-19 vaccine gikan na sa Serum Institute of India o 25 milyones ka doses gikan sa Sinovac vaccine sa nasod China. Subli usab ang gipaniguro sa opisyal nga abot kaya ang presyo sa nasampit nga mga bakuna nga pagapaliton sa gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5.25 ang atong oras sa laing tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Nagpalugwa na karon sa Shoko's Order ang National Telecommunications Commission kon NTC sa mga internet providers tungod sa kapakyasan niini nga mapunga ng pagkatag sa child pornography. Niadto nga milabay nga cabinet meeting ha, giatasan na karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang NTC nga magpataw og sanctions nganha sa mga internet providers tungod usab sa wa mahunong nga pagkaylap sa child pornography.
Human kini sa paglugwa sa usa ka report sa child online sexual exploitation nga padayon kunong nagataas taliwala sa lockdown nga gakahitabo karon dala sa COVID-19. Samtang gikarayon sa NTC niadto nga milabayng adlaw pa lamang nagpalugwa na sila sa show cause order sa mga internet providers sa dinhis nasud sa Pilipinas tungod sa kapakyasan sa nasambit nga ahensya nga mabutangan o malatagan sa gikinahanglang teknolohiya, program o software ang ilang system aron ma-access o ma-filter ang tanang websites nga adunay unod nga child pornography materials. Gitahasan usab ang nasampit nga mga kumpanya nga mag-sumiter sa ilang eksplenasyon kung nganong angayan lamang nga dili sila mapatawan og sanctions luyo sa dugay ng pahimangno og mando gikan sa NTC. Gilauman usab nga gitakda ang unang dungog sa ikaduhang semana sa buwan sa Pebrero tuig 2021. Subay sa datos sa NTC, anaa sa 500 ka mga ISPs o kining internet service providers ang anaa dinhis na sud Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:27 ang atong oras sa karon impormasyon kabahin sa atong panglawas ihatod ganato ni Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghahisgutan ha. Ang anemia, usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan niini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diha mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nga nung niwang man. Di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka. Daghan nakabaluan na mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia. Ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron. Ang stress o kanunay nga pagbilar, makapaanemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil og nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog og ang ikaapat, maglisod sa paginhawa og paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton kung aduna kamoy mga balatian o di ba kaha mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig Do sa kaubang Lulu Ilusfa. Mubalik kita sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil pod ang iyang ginahaplas.
Maglampak po, maghawan sa saging. Ma-appreciate po yan. Nag-inama sa capsule, then mahaplot po sa Yaki OS. Salamat po yan sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka nang makakape ka. Bili ka makaingon na kumpleto imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong una-una. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.32. Kamu pa tayo nagkapaminaw sa Tinig ng Bayan sa Yaki Broadcasting System sa 105.7 FM na nukadgikan din isdak bayan sa Kinapawan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alam sa atong balitang probinsyal, karong buntag. Gikan na yon nga anak ko no sa 72,000 ka mga pamilya dinhi sa Region 12 kung soksa dyan na area ko no. Ang nakalingkawas na sa Kapubrihon, kiniangika na yun ni Cesario Joel Espejo, ang direktor sa Department of Social Welfare and Development at Region 12. O basihan na matod pa sa maong development ang resulta sa ongoing assessment status sa 258,466 ka mga household din sa rehiyon nga enrolled sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program con 4Ps. Gika na yon sa nasampid nga opisyal nga ang survey nga ginpatigayon gigamitan kuno og welfare development indicator din kini ang ginagamit kuno nga tool aron na madetermina ang kahimtang sa mga programa beneficiaries subay sa data nga gipalugwa sa DSWD 12 ana sa 71,930 ka mga household kuno karon ang self sufficient na. Samtang 105,738 ang anaasa subsistence level kung asa ang ilang kita igo lamang sa pagkaon o pag-survive ang anak sa gikinahanglanon sa ilang panimalay. Samtang anaasa 1,291 nga anaa pa sa survival level. Din gikinahanglan pa ang tabang o intervensyon sa gobyerno o ubang ahensya. Nganhi sa atong lokalidad, gikan na yon ni Espejo nga ang pagtala niining self-sufficient level nga mga pamilya. Nagkanayon na kuno matod pa nga anaa sa epektibong level ang paghatag sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program nganha sa mga nasampid nga pamilya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5:34 ang atong oras karon sa iron natong mga katikaran. Gikan na usaba sa may Davao Oriental area. Atong pagdawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Anasa niya si Tinig 12, Jilin Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ka-Andro, gisugda na kagahapon ang pag-implementar sa QR code sa tibuok Davao Oriental apan nagkadai ang mga problema ang nasinati sa digital contact tracing team sa naagkalain-laing munisipyo sa probinsya. Sumala pa sa Digital Contact Tracing Team Coordinator sa munisipyo sa Caraga, Ellen Conde. Daghan pa ang mga residente nga wala pa nakakuha sa ilang QR code kung asa dili na makasulod sa mga establishmento sa Davao Oriental. Susama usab ang mga business establishment nga wala pa QR code scanner nga mao'y gamiton sa maong QR code. Aduna usab mga technical errors sa ilang link.
mali nga mga impormasyon sa QR code ID apan padayon ginatagan kini og igong tubag sa barangay o sa digital contact tracing team. Sa pagkakaroon, padayon paghihapon ng pag-akumutara sa tanan mga residente na nanginhanglan sa QR code, ilabi na ang mga non-residents na doon ang mga transaksyon sulod sa probinsya sa Davao Oriental. Pahimang no lang sa Digital Contact Tracing System Team na musulod ang tanan sa mga balaod ng ipatuman, ilabi na sa QR code aron mas epektibo kiningan sa mga gipahiga yung contact tracing team sa munisipyo o sa probinsya sa Davao Oriental. Sa Davao de Oro, mikabat sa 560 ka mga buhing manok ang ipang-apod-apod sa Department of Agriculture 11, pinaagi sa Special Area for Agricultural Development sa duha ka Poultry Farmers Association sa munisipyo sa Compostela, Davao de Oro. Tumong sa maong programa nga mapalambo pa ang poultry farming sa probinsya sa Davao de Oro o makahatag pa kini o dugang panginabuyan sa mga residente sa munisipyo. Dugang paniini, dili na kuno magmakulang pa ang supply sa manok sa munisipyo kung mamahimo nga produktibo ang maong programa o makasupply na kini sa lain pa mga munisipyo sa probinsya. Ang duha ka mga beneficiaryo ang Quarry Highlander Farmers Association o Land Greeners Farmers miagi pa og training sa Department of Agriculture aron nga madugangan pang ilang kaalam sa paggama sa maong programa. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig 12, Jeline Siban, gikan sa Davao Oriental. Oy, ongoing na ang ilang QR code scanning dito, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Pero base na gidali-dali, no? Kaya naamay nagka-problema man sila, no? Alaka naman, nag-QR ID ka, o niya ang sudlan ni mong establishmento in town. Walay, tawag tayo ni, kining QR code reader. Inoon, application lamang ka na, nga gikinang nag-i-apply nga na sa itong mga cellphones. But of course, gikinahanglan ang tambayayong ha sa matag-usa alang sa hingpit nga kalampusan na pagpatigayon sa maong programa. Sa bisan asang dapit ha, particular din is North Cotabato, kumusta kang status ni Ana? Alas 5.37, samtang dugang sa ato nga mga balitang probinsyal karong buntag. Oy, dito sa Zamboanga ha, makadawat sa cash assistance sa mga healthcare workers nga napagan sa COVID-19 dito sa Zamboanga Peninsula o Region 9. Matod kang Dr. Dennis Dakayanan sa Department of Health Region 9, nagahin kuno og abot sa 5.1 million ang ilang buhatan para sa medical frontliners nga matakbuyan sa virus. Isip akabahin sa benepisyo sa bayanihan to recover as one act. Gika na yon ni Dakayanan nga gika na nagsugod ang pandemya ni atong milabayng tuig na sa 467 ka mga healthcare workers ang nag-apply sa maong claim sa pananaalamang sa 244 ang naaprubahan sa DOH. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5.38, ningtag na atong sa Iron Sabgaron mga katikara no? Sa atong mga silingang kalungsuran dinis probinsya din sa may Pipalma area. Ana sa linya aron na muhatag na ito mga pinakaulahing mga balita. Katikaran din na sa may Pipalma, ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Mariing itinanggi ng itinuturong sospek sa naganap na pamamaril kamakalawan ng gabi dito sa bayan ng Midsayap ang paratang laban sa kanya. Sa eksklusibong pakikitanayan natin kay Ginoong Francis J. Gador, ikinabigla umano niya kung bakit siya ang tinuturong may gawa sa pamamaril doon sa biktimang si Fernando Jose Lucido sa Purok Santol, Barangay Poblasyon 1 dito sa Midsayap dahil nasa kanilang tahanan umano ito nang maganap ang krimen. Sa ulat kasi na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel John Meridal Kalinga, ang hepe ng Mindanao Midsayap Municipal Police Station, ang biktimang si Lucido ay tinamaan ng dalawang beses sa kanyang hita at itinuro nito itong si Gador dahil lamang umano sa mayroon silang alitan noong mga nagdaang taon pa. Maliban pa rito, ayon dito sa tinuturong suspect na si Gador, napaka-imposible ang nasabing paratang dahil naka-home quarantine umano siya kung kaya't imposible na makakalabas ito ng bahay. Maliban pa roon, mayroon din umanong CCTV ang bahay ay yung nasa harapan din ng kanilang tahanan, yung kapitbahay nila, kung kaya't mabibisto ito.
kung meron itong kalokohan ginagawa dahil kagagaling lamang kararating lamang nitong sigador dito, dito sa Misaya mula sa Maynila at job order employee siya ng local government unit dito sa bayang Midsaya, ng Midsaya. Binigyang diin ito na wala itong kinalaman sa sinapit ni Lucido dahil kung tutusin marami nang di umano itong mga kaalitan din. Nagtaka na lamang umano siya nang dumating nung gabing yun ang mga kapulisan upang siya ay maimbestigahan at upang magkaroon ng safety sa kanyang buhay ay minabuti ng mga otoridad na i-advise na ilipat na lamang ito doon sa isolation facility sa Barangay Sadaan dito pa rin sa bayan ng Midsayap at huwag nang ipagpatuloy ang home quarantine. Suportado sigador ng kanyang mga kasamahan sa trabaho at mga kaibigan dahil kilala di umano ito nilang mabuting tao at kilala kasi itong si Ginoong Gador dito sa bayan ng Midsaya bilang tagapagtaguyod ng makabagong musika na tinatawag na flip-top at rap. Isinusunong din ito ang paghikayat sa mga kabataan sa pag-unlad ng kanilang kakayahan sa larangan ng musika. Samantala, dito sa bayan pa rin ng Midsaya, pagganap na alas 5 ng hapon kahapon, ay huling nagkasa ng isang drug buyback operation. Ang pulisya kung saan ay hindi na nakapalag pa ang suspect na si Melvin Prahili Samar alias JR, 36 na taong gura, may asawa, magsasaka at residente ng barangay Narigta dito sa barangay Samnayan. At sa bayan ng Midsaya, nakuhanan ang suspect na si Samar ng isang pakete ng plastic na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu at ang demanda ang pisong mark money na ginamit ng asset para sa naturang transaksyon. Samantalang doon naman sa bayan ng Alameda ay nahuli din kamakailangan ng gabi ang isang kinalang suspect sa pagtutulad ng droga na si Dexter Tinoyo Gato alias ang Patuan, 43 taong gulang, may asawa at residente ng Burok Dagum, Barangay Mirasol sa nasabing bayan. Hindi niya nakapalag pa itong si Gato nang siya ay masakote alas 6 medyo ng gabi, kamakalawang doon sa City of Matalan, Barangay Bao, Alameda, Cotabato. Matatandaan na ito na ang pangalawang beses na nabaybas ang nasabing lugar, itong barangay, sitio Banatalan ng Barangay Bao. Ano? Noong nagdaang mga linggo ay nahuli din doon ay isang nangangalang Willie Boy Soles, isang maglalako ng isda. So dito, si ulat nga ni Police Major Sammy Yuncito, sepe ng Alameda PNP, ang suspect ay nabilhan ng kanilang pusubayer ng ipinagbabawal na droga na nagkakaraga ng 500 piso kung kaya't nasamsam sa posisyon nito yung nasabing droga at na isa pa na nakuha sa toolbox ng kanyang motor na may maneho na plastic din na naglalaman ng pinaghihinala ang shabu at ang 1,000 piso mark money. Awang nasa custodial facilities na ng kani-kanilang mga PNP stations ang mga suspect na nahuli at sinampahan na rin ang kaso may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 92165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2003. Yan ang latest mula dito sa T-Pal na area para sa Tinig ng Bayan. Numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:44. Daghang salamat, kaubang June Villasoto, gikan sa may Pipalma area ng probinsya sa Cotabato. Dugang tudling sa atong balita nga probinsyal karong buntag, ha? Uy, nasayod mo ha? Nga daghan kayod ang nagpadayag o kalipay human ng mahatagan na o katumanan. Ang dugay ng gihanlom nga pagtukod sa Davao Samal Bridge. Kay numduman nga hingpit na nga giya pirmahan ang kontrata alang sa katukuran sa tulay nga magsugod na suma pa karong unang bahin sa tuiga 2021. Sa igayon nga magsugod na matod pa ang operasyon lauman nga toll free kini butang nga gikalipay usaba sa mga motorista. Dako usaba sumala pa kini nga tabang sa publiko ilabi na ang mga nanimuyo sa isla nga moadto sa Davao City. Ingon man na katong buot nga musuroy sa Samal gumikan na kay anaa lamang sa 5 ka minuto ang biyahe palabok sa maong isla. Lauman na sab nga suma pa
nga masa mulambo na ang turismo sa isla sa muabot nga mga panahon. Gawas sa kontraktor ni Tambong Usaba sa maong contract signing si DPWH Secretary Mark Villar. Oras sa alas 5:45 na, walang tudling sa itong balitang provincial karong buntag. Oy, nigahi na ang Butuan City Government sa 61 million pesos sa pampalit og COVID vaccines. Og target niini ang 200,000 doses alang sa initial budget niini. Nga naas sa 100,000 usaba ka mga mulupyo dito sa ilang dapit tungod nga kaduhaman kabeses nga mahatagan kini sa maong bakuna. Suma usaba ni City Information Officer Mechico De Jesus ang pag-procure kung pagpalitan niining maong mga bakuna ipaagi sa tripartite agreement diin na involved niini ang mga pribadong sektor, national o local government. Gawas usab sa lokal nga panggamhanan, nag-awhag usab niini ang mga dagkong mga negosyante dito sa ilang lokalidad nga musangat ug muhatag usaba sa ilang pondo aron na pandugang pampalita sa mga bakuna. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:46 sa atong pagbalik mga balita nga lokal o gaingon man update usaba sa COVID cases nato dinis probinsya sa North Cotabato. Kana ug uban pang mga balita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Nak, naunsa man ang bata? Kaniha ra man na magsigigila. Giguto mungod ni ma, wala mungod koy gatas. Anak, di ba giing na nataka pag tumaraan ang oleferacy? Dugay na ko nag-ingon nimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan nga nagapadede. Maunang ingon ako nimo suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta Eli Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta Eli Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Dali inaayo ang hubag sa sampot ni Josephine Polga, taga Ginimanan, Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur, kay iyang gihaplasan sa Yaki Liniment Oil o Gitumaran sa Yaki Herbal Capsule. Ang katong hubag na ako kay mapagpiki, hindi man ko kalingkot, iimlan na ako Yaki Capsule na yung gihaplasan ng Yaki Oil na ayos siya. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo, mapalit sa mga butika. Ang mga cardiovascular diseases ukon mga sakit sa tagipusoon ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga botika. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:49 na. Oy, may buntag sa tanan nato mga tricycle drivers sa karong buntag, ha? Hinahinay sa pagpadagan. Og magsuot yung face shield. Daghan na kayo mga tricycle driver, wa nagasulob nining face shield, ha? Tama na lamang intaon din na sa ilahang mga mask. Oo. Alas 5:49, karon sayron nato ang COVID updates nato. Kung pipila na ang napati karon nga naka-recover, no? Kana ang gusto nato madungog, maka-recover. Karon na nasa linya ang atong kaubang si Tinig 4 Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update. Yes, kaubang Loy. Okay, ato lang mga balikan ng signal ni kaubang Loy Rosario. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:50 Philippine Standard Time. Atong balikan ng signal ni kaubang Loy Rosario. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan.
Alas 5.50 na, unang tudling sa atong balita nga lokal karong buntag. Ni bugto og duha ka kinabuhi ang flash flood sa pipila ka mga dapit dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato bunga sa sagunson nga bunok sa ulan. Kini ang gikumpirma sa tinig ng bayan ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Operations Officer Arnolfo Villaruz. Ang mga namatay, nailhang sila Leonora Palarcon, 68 anyos residente sa Quiaab Antipas ug usa ka Nicolas Besto, 65 anyos sa gikan sa munisipyo sa Libungan. Pareho sila nga nalunod og namatay bunga sa pagsaka og kusog nga hagurosa sa tubig. Gisugdan na usaba sa PDRRM ang ubang sangay nga ahensya. Nganha sa pagpatigayon sa assessment arma punting ang kinatibukang damyo sa agrikultura og imprastruktura nga naapektuhan sa pagbaha. Gitudlo sa PDRRM ang deforestation o change of crops o ang pagpayag sa dagkong mga kahoy o paghulip niini sa agricultural crops at sama na lamang sa saging nga nagunang rason sa pagkanaog sa bagang volume sa tubig. Hinoon gipasalig sa PDRRM nga makadawat sa gikinahanglang hinabang ang mga apektadong pamilya sa takna nga makompleto na ang ilang mahipos nga mga datos. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5.50 ay uno na. Karon atong balikan ang signal ni kaubang Loy Rosario aron makahatag ka na to sa COVID update. Okay, ana-ana sa linya. Si Tinig 4, Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update. Kadro nakapagtala ng mataas na recoveries sa COVID-19 ang DOH Center for Health and Development kagabi. Batay sa nalabas na datos nito, 33 ang mga gumaling sa pandemya na karamihan ay nagmumula sa General Santos City at mula din sa lalawigan ng Cotabato. Dahil dito ay sumampa na sa 3,577 o nasa 85.74% ang mga gumaling sa pandemya. Sa ngayon, umabot na sa 4,172 ang COVID-19 confirmed cases sa Sokcharjan Region matapos naman nadagdag ang 17 bagong kaso kagabi. At ayon sa inilabas sa datos ng DOH, ang mga bagong kaso ay nagmumula sa Sarangani at lalawigan ng Cotabato. Samantala, nadagdagan naman ang isa ang bilang ng mga nasawi matapos pumanaw ang isang 79 anyos na lalaki na taga General Santos City na si patient number 3850 dahil sa komplikasyon dulot naman ng COVID-19. Sa lalawigan ng Cotabato, muling nakapagtala ng panibagong 5 kaso ng COVID-19 kagabi. Sa 5 bagong kaso, 3 ay taga Mlang at tigisa naman ang bayan ng Tigkawayan at bayan ng Banisilan. Samantala, nakapagtala naman ng 3 recoveries, 2 ang mula sa bayan ng Kabakan at 1 ay mula sa Pikit, Cotabato. Sa ngayon, umakyat na sa 91 ang aktibong kaso ng COVID-19 mula sa 484 na kumpirmadong kaso. Tinig 4, Loy Rosario para sa Tinig ng Bayan. COVID-19 update. COVID-19 update. Daghang salamat, kaubang Loy, si Tinig 4, Loy Rosario sa maong update na kabahin sa COVID-19. Sablang sa laing bahin o kalambigit gihapon sa nasambit nga balita, subling nanawagan karon ang taas nga opisyal sa Integrated Public Health Office kon IPH ang adto sa mga idaran o adunay gihambing balatian nga likayan ang pagawa sa mga pampublikong dapit aron dili matapdan intawon sa maong balatian. Kini ang giyaso ni IPH Chief Dr. Eva Rabaya humana nigula sa dato sa Department of Health nga kadaghanan sa mga COVID-19 related deaths ha. Gilangkuban in taon sa mga pasyenteng adunay comorbidities o balatian sama sa diabetes, cardiovascular diseases o guban pa. Samtang ang mga senior citizens huyang nausab ang kalawasan og hinay na ang kapasidad nga mapukna ang COVID-19 na virus rason nga ngayon lamang matud pang maglikay nganha sa exposures. Hinungdan nga gihataga gadot ni Rabaya ang pahimangno ngadto sa mga nasampit nga magpundo lamang sa ilang panimalay og likayan ang pundok kun dili lamang gikinahanglan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.54 na, Philippine Standard Time. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntag, sa atong balitang lokal, mukabat sa 76 million pesos ang igahing nga pondo sa Kinapawan City Government aron mapapiskay ang programang pang-agrikultura sa Dakbayan.
Kini ang luwatan ni Mayor Joseph Evangelista human hingpit nga gipasar sa sanggunian panlungsod ang abot sa 1 billion peso nga annual budget nini. Alang sa tuig 2021, tumong nini nga mapakusgan ang programa nga pagpataas ang anha sa produksyon ug abot sa mga mag-uuma pinaagi sa pagtunol sa gikinahanglang farm input sa sama na lamang sa seedlings ug abono. Lakip na ang pag-angkon sa igong presyo sa pagpalita sa ilang produkto. Sigon na sa opisyal, giplansya na usaban ning kasamtangan ang kasabutan tali sa Farmers Association o City Government nga direkta na nga mupalit sa ilang produkto. O gamaw na iya mubiyahin niini ngadto sa mga dagkong merkado. Gawa sa mga mag-uuma, langkob sa maong sektor ang gagmayng fish, livestock o poultry growers. Giplano sab sa LGU ang pagpalit sa heavy equipment sama na lamang sa backhoe nga itahan lamang sa pagbangag o fish funds. Tulo ka refrigerated vans ang gamiton sa pagbiyahe sa produktong karne, isda o gulay ingon man ang pagtukod sa feed mill alang sa poultry o livestock production. Samtang masa ipahanay usab sa lokal nga panggamhanan ang kasamtangang demo farm sa partikular ang pagmuntar sa greenhouse, hydroponic facilities, tilapia breeding stations, dairy o free-range chicken production. Alas 5:56 Philippine Standard Time. Karon atong sayro na mamahimong dagan sa panahon karon nagmotor lang ko kay Y1. No, kumusta ka ang mamahimong dagan sa panahon 24 oras sa karong adlaw nga Martes? Atong nga sayron ka nag ang update gikan sa Pag-asa DOST ana sa linya si Lizelle Olamis. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Magandang umaga, Sir Andrew, at isang matiwasay na araw ng Martes sa ating masugid na tagapakinig. Narito po ang kalagayan ng panahon sa loob po ng 24 oras. Umiiral pa rin po ang tail end of frontal system na apektado po ang katimugang bahagi ng Luzon at patuloy pa rin ang northeast monsoon sa nalalawing bahagi sa Luzon. Samantala, isang panibagong low pressure area ang namataan sa 65 kilometers silangan ng G1 Eastern Samar. Nakapaloob pa rin ito sa ITCZ or Intertropical Convergence Zone at naapektado po ang Visayas at Mindanao. Bagamat bababa pa rin ang tsansa na maging sangganap na bagyo, magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan kaya pinag-iingat po natin ang mga nakatira sa mababang lugar dahil po sa mga posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga kabundukan. At sa mga pagtaya natin sa Mindanao, lalo na sa Cotabato City, North Cotabato, South Cotabato, Kinapawan, Sultan Todaras, ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot po ng localized thunderstorms. Ang hangin ay mahina hanggang katamtamang galing hilagang silangan patungong hilagang kanluran na may banayan hanggang katamtamang pag-alaw ng karagatan. Sinatay agwat ang temperatura ay nasa 24 hanggang 33 sentigrado. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5:47 ng hapon at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 6:01. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Lizelle Olamis. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Alas 5:59 na ang atong oras. Dagang salamat Lizelle Olamis, gika na sa may DOST sa Pag-asa. Oy, alas 5:59, wa naman kita igong oras sa itong pagpanag-uban karong bundag. Dagang salamat na sa inyong pag-uban sa usaka oras na itong tulumanon. Ang Tinig ng Bayan din sa Yaki Broadcasting System, ang Joy FM 105.7. Narukad gikan din sa Dakbayan sa Kinabawan. Ang doda ug mga adlaw kita maraguban ha, mosunod na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang hisgutanan ug pagtuki sa mga nagunang katikaran dinhi sa atong lokalidad. Atong partner sa Bigas Lawak ang atong permanenteng kauban ni si kaubang Bobong. Oh, ang atong technical personnel ha. Alas 5:59 wa na kita igong oras hangtod sunod higayon ug mga adlaw. Dang salamat sa inyong pag-uban. Kini si John Andrew Tabugok manamilit kini og magingon. Higala ang nagpakabanan ng katawhan mo ay matawag dalungan sa malambuon nga katilingban. Dagang salamat, maing buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan.